Ang simbahan mao'y tigtudlo sa mga kasuguan nga makadala nato ngadto sa langit. Muna nga kung aktibo ta sa simbahan, expected unta na nga malangit gyud ta. Sige lingi ay imong tupad ina sa imong paminaw, malangit na gyud ka. Hasta nang kanang wa mulingi samot na ginang maglisod na ginaglangit, no? Ang magtutudlo sa balaod, daghan siyag nakatunan mahitungod sa balaod sa simbahan. Sige sa siyag adto sa simbahan kay sila may tigtudlo sa balaod. Ang iyang tumong nga iyang giadto si Hesus aron iyang lisod-lisoron. Og tinuod bagyod nga si Hesus maoy manluluwas, iyang gilisod-lisod, iyang gitagaan og problema aron kunuhay makitaan, mapamatud-an nga si Hesus dili tinuod nga manluluwas. Nya sa dihang niingon si Hesus, unsa may gitudlo sa balaod, magbabalaod man gyud ka, giunsam sa na nimo pagtuman. Nisulti dayon ang magtutudlo sa balaod sa greatest commandment of love. Love God first, nya love your neighbor as yourself. Ingos Kristo, kamao man day ka, buhatan na. Dito din siya nihimog problema, kinsa man ang akong isig katao. Who is or who are my neighbors? Kaya ang tungmong magud ato sa magbabalaod nga mo condemn si Hesus og tao, i-condemn niya ba? Dunay tao nga dili nato ilhong tao, naasay tao nga ilho natong tao or isig ka tao. Hindi ko na be, ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan-ay na isig ka tao ko nimo, na imo kong consider nga imong isig ka tao. Daghan kay nato nga di na makailas iyang isig katao, mas makaila pagod siya sa iyang iro nga murag iyang isig katao kaysa iyang bana or sa iyang igsoon or sa iyang silingan. Naay mga tao ingon ana, mas pinangga niyang iyang hayop kaysa iyang silingan, mas pinangga niyang iyang tanom kaysa iyang silingan, no? Nagpalit na tao ka ng mga bawl para sa atong bagong kumbinto, nagpalit na tag mga gamit sa CR ba, mga fitting sa CR, bowl, shower, inana, daghan atong gipalit. Nya akong gipastak usa kay para analyson sa plumber, gipastak na ko sa atong fla. Ambot og unsa say nasod sa hunahuna sa akong gi-in-charge dito, gipatong-patong man sad ngadto ni abot naman og 6 ka patong. Nya ilang gibiyaan natumpag og nabuak ang duha. Pag-report gid nila diri nako gahapon, disurok yung akong dugo, murag gyud ko kanang niabot sa alimpul. Pak! Nganom. Napag picture. Gipicturan pag humagfile, gipicturan kay documentation tingali to nga na-deliver gyud ang gi-order o niya human gipicturan sa pagkabungkag na. Akong gipatawag ang atong mga naghimo ato, kalami nagyong singhagan. Nga naingon dahin ko, hay may mas dakog bili, ang bawl o ang akong personnel. Mutong naingon ako, tawagan ninyo ditong kuan, pwede ba na mariplisan? O dili gani pwede, palitan ta nalang nagbago. Paglakaw na, ingon din ako, nilakaw, mas dako gitog bili sa bawl. Di ba? Pero munas ginhawa na kong pugong baya. Lisod kaayo nga ang usa ka tawo imong dumtan, imong kasab-an tungod lang sa butang. No. Usahay mas pinangga biya nato ang butang, kamo dinhi mga ginikanan. Kapila ninyo gilatos ang inyong anak tungod kay nakabuak lagbaso, nakabuak og plato. Di ba? Dili mo inana. Mo na nangutanas Kristo, kinsa may akong isig ka tao? Ang pare, ang libita, kanang nag-assistant sa pare dito sa templo, wa mo tabang sa gitulisan nga ilag yung kadugo, Hudiyo.
Ni ay Samarianhon nga kontra sa mga Hudiyo, kaaway sa mga Hudiyo. Pagkakita niya sa iyang kaaway na hapit na mamatay kay gitulis, iyang gitabang, iya pag yung gihaguan, gigastuhan, hangtod yun nga naayo siya. Iya tong kaaway. So ang dili tigsimba mao'y nakatranslate sa sugo sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Higugmaa ang imong isikatao sama sa imong kaugalingon. Dinhibite ni anhin ako nga pastor sa laing tinuhoan, nya nipalit og slot. Nya doon na pag ini-text nako nga membro sa lain nga mga tinuhoan nga kontra jud kayo sa Katoliko. Katulo na kuno siya nipalit og slot. Nangutana pa gyud pader, dili bangilad nga di man ko Katoliko, nya mopalit ko anang imong slot. Naku, okay jud kayo pangimbitar sa imong mga kauban nga pamalit mo dire. Nya katus ang pastor, sige sa siyag pa picture nako pader, idol kay tika pero pastor ko slain sang tinuhoan pader. Pero palit sa ko ani imong slot. Naku, kanindot gud ana, banding-banding ta Nakaingon lang Hinoon ko niya Hinoo ay mga pastor o laing tinuhuan na malit og slot. Ang mga Katoliko pastilan. Daghana gid unta natong Katoliko pero ngano mga minus mong kay taghalin sa slot. Di gid lagi assurance nga kanana ang kuanta kanani ata sa simbahan nga mubati sa ta sa gibati sa simbahan. Sa unang pagbasa, ang Ninibe kaaway ni Jonas. Sa iyang kasing-kasing galagot siya sa taga Ninibe kay mga makasasala kaayo. Gisugo siya sa Ginoo, isip propetas Ginoo nga badlo nga sila, sangyawi sila, yawat na lang maulian si Jonas. Tiko. Amo to ni sibat siya, to siya padong sa Espanya, sakay siya barko. Gikuso-kuso sa balod, gipa tagaag subaskos Ginoo, hangtod gyud nahibaw-an ni Jonas, siya dahil mo'y nakaingon nga madaot Hinoon ang iyang isig katao nga naglawig tungod lang sa iyang kabuang. Motong ningon sa ilabay ko sa dagat, haron mo hunong ning dagko kayong kaning subasko. Motong gilabay siya sa dagat, nya nagsugo ang Ginoo og isda nga dako kayo, gikaon si Jonas, gitukob, nya gisugo tulo siya kagabi, tulo ka adlaw dito sa lawom tiyan sa isda. Dito na siya nakaampo, Ginoo in town. Katong atong salmo ba? Unsa gid ito bag na to? Mo ti pagampo ni Jonas. Unsa to? Luwason mo ang akong kinabuhi gikan sa gahong Ginoo. Ang giampo ni Jonas ba nakaamgo siya sa dito na siya sa ilawom sa tiyan sa isda pagkadako sa akong sala. Kung ilubong nako og mamatay, siguro jud kong maimpierno. Mauna ni ang gahong kanabang di ta mo bati sa kasakit, di ta gustong muluwas sa atong isig katao. Og tuod man gisugo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon sa nasod o siyudad sa Ninibe. Nisugot bang isda? Kisa may mas buotan, si Jonas o ang isda? May pagmahimo na lang isda ning ato mga online o mga territorial parishioners, no? Ang kadaghanan. So kang daghana ning ato mga territorial online landaan, daghan kayo mo og mamalit lang og tagsa ka slot. Sus, inigsugo sa Ginoo palit og slot og mo palit lang dayon mo, luwas dayon ta. Maluwas. No, karon ang atong halin sa atong holy pads nanatay halin nga 47,003 slots. Pakpak. Naapatay 52,997 sa atong holy pads. Og palito ni nato karon tanan, mamalit ang tanan, tag 100 naman ugma hurot na ni. Nya nga to sang Meg or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong segunda patron karon na ning Sabado. Ang atong halin medyo minus pa 8,900 or 965 na apay 11,035 ka slots. Pero pakpakan ya po nato ang namalit. Salamat kay
tag 100 magyapon ni per slot ug ato ning itotal sa 52,997 na anis mga 64,000 ka mga slots nga tag 100. Daghan ba ni o jutay? Uy, tubag. Ikumparar ni sa atong gidaghanon online o territorial parishioners, muraranig tumoys kumingking ang gidaghanon ani. Tanawa atong YouTube channel, atong Padresiano Ubod, pila na may atong subscriber, 170,000. Wa gani kaabot sa 70,000 kay 64,000 raman or nginaana 64,000 ang atong nahibilin nga slots. Ang akong point is kanindot unta kung maliwatas isda, no? Nga may sunod ra gyud unsay sugo sa Ginoo og kanindot untag maliwat sa tanihunas nga nakaamgo nga ako di ay sulugoon sa Ginoo. Di ko magbuot unsaon ako paggamit ang akong kinabuhi ug ang akong gasa isi propeta, musunod ko sa Ginoo. Kanindot unta kung mahisama ta sa Good Samaritan nga wa siya mo padayon sa iyang panaw, migasto siya sa iyang kwarta para sa nagkinahanglan bisan pagani ug ang maong tao kaaway. Dili man ta kaaway sa simbahan, no? Di man mo kaaway sa simbahan. Di malit kita slat atong tabangan, muhunong sa atas atong panaw ug mao kini karon ang atong paghandom sa dedication ining atong simbahan, bunga ni sa atong pagtinampuhay, pagtinabangay, nakahimo tag nindot nga simbahanan, nindot nga lugar alampuanan. Ug ato nirong himuon ang atong paghandom sa maong dedication. So pamalit na mog slot ug ato nang himuon nga murabag pagpakita sa konkretong gugma o pagtuo sa Ginoo.